Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga nag-celebrate sa iyang birthday last July 15. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 4 verse 16 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod niini pinasikad kadto sa pagtuo aron mahimong sumala sa grasya, aron ang saad mahimong sigurado alang sa tanan nga binhi, dili lang sa anaa sa balaod kundi apil usab ang mga anaa sa pagtuo ni Abraham nga amahan natong tanan, sama sa nahasulat, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod, sa atubangan sa Dios nga iyang gisaligan nga naghatag og kinabuhi sa mga patay ug ang mga butang nga dili buhi kaniadto gibuhi niya karon. Diha sa paglaom mituo siya bisag walay nakitang paglaom, aron siya mahimong amahan sa daghang mga nasod, sumala sa gisulti ng daan kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niadtong 1947 mga kaigsunan, adunay sulti-sulti nga mikuyanap didto sa Amerika nga ang Ford Motor Company kuno muhatag og kotse nga Ford isip kapuli sa copper nga sensilyo nga kwarta nga namugna niadtong 1943 kuno. So paspas kayo mikuyanap kadto nga balita nga ang opisina sa Ford Company nga tigbuhat og kotse nalukop sa mga request for information. Karon napamatud-an kadto nga sulti-sulti lang, dili gayud kadto tinuod mga kaigsunan. Well, adunay sulti-sulti nga mikuyanap sa hunahuna sa mga tawo sa ginatus na ka mga katuigan karon nga ang pagsulod kuno nato sa langit pinasikad sa atong maayong buhat, pero dili kana tinuod mga kaigsunan. Sa tinuod lang walay buhat nga gibuhat niining kalibutana nga madawat sa langit. Tanan nato nga gibuhat namantsahan sa sala, nahugawan sa sala, ug ang bugtong pagkamatarong nga madawat sa langit mao ang pagkamatarong lamang sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gisulob sa mga makasasala nga nagtuo kaniya. Higala ang imong eternal destiny nagaagad sa imong pagsabot ug sa imong pagtuo sa kamatuoran nga gipupok gayod ni Apostle Paul dinhi sa Romans chapter 4 nga kita pagaisipon lamang nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus lamang. Wala kita nahimong matarong gumikan sa atong mga buhat o sa atong moral behavior, kundi nahimo kitang matarong pinaagi sa pagtuo sa Dios nga nag-isip nga matarong sa mga makasasala bulag sa atong mga binuhatan. Mukatoy gipasabot sa Romans chapter 4 verse 1 hangtod sa 8. Kini nga panalangin sa kaluwasan wala kini nakabase sa religious nga ritual o sa atong pagsunod sa balaod ni Moises, gumikan kay ang balaod nagakondinar lamang kanato ingon nga mga makasasala. Mukatoy gipasabot sa chapter 4 verse 13 hangtod sa 15. Gipakita ni Apostle Paul hinuon mga kaigsunan nga ang pagtuo nga makaluwas nakagamot sa grasya sa Ginoo.
nakagamot kini sa saad sa Ginoo, ug alang kini sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios, ug nag-agad lamang kini sa gahom sa atong Dios. So, ang argumento ni Apostol Paul mao kini: si Abraham nga gitamod gayud og duro sa mga Hudiyo, gipakamatarong atubangan sa Ginoo, pinaagi lamang sa pagtuo, dili pinaagi sa pagtuli or pinaagi sa iyang pagtuman sa balaod. Ug mao katoy hinungdan mga kaigsuonan nga si Abraham dili lamang siya giisip nga amahan sa mga magtutuo nga mga Hudiyo, kundili amahan usab si Abraham sa mga hintil nga mutuo. So, gipalapad ni Apostol Paul sa atong teksto karon ang matang sa pagtuo ni Abraham isip ehemplo alang kanatong tanan. So adunay duha ka bahid ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang kaluwasan nakagamot sa grasya sa Ginoo, ug ikaduha, ang kaluwasan nagasalig lamang sa gahom sa Dios. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong. Mudangat na kita sa unang punto. Ang pagtuo nga naghatag og kaluwasan nakagamot sa grasya sa Ginoo, dili sa atong performance isip mga katawhan. Now, human nga gipasabot ni Apostle Paul nga ang balaod nagdala og tunglo, dili kaluwasan. Matod pa sa verse 15, gipadayon ni Pablo sa verse 16 nga nagaingon, tungod niini pinasikad kadto sa pagtuo aron mahimong sumala sa grasya, aron ang saad mahimong sigurado alang sa tanan nga binhi, dili lang sa mga anaa sa balaod, kundili apil usab ang mga anaa sa pagtuo ni Abraham nga amahan natong tanan. So kini nga bersikulo mga kaigsuonan, summary kini siya sa verse 1 hangtod sa verse 15. Ang buti pasabot niini mao ang saad sa Ginoo kang Abraham nga hatagan siya og katigayunan, inheritance, nga wala kini gisaad sa Ginoo pinasikad sa pagsunod ni Abraham sa balaod, kundili pinasikad sa pagkamatarong diha sa pagtuo. So ang hinungdan niini nga saad nga madawat ni Abraham pinaagi sa pagtuo mao nga mahimo kining grasya, pinasikad kini sa grasya. So gipasabot na kini ni Pablo sa verse 4 ug verse 5 atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana. Ang giingon dinhi, karon sa nagbuhat ang bayad dili pagaisipon nga grasya, kundili maulang gayud ang angayan. Apan kaniya nga wala nagbuhat, kundili nagtuo diha kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. So ang punto ni Apostle Paul niini mga kaigsunan, simple lang gyud kayo. Kung ang kaluwasan maangkon nato ingon nga suhol or bayad nga takos natong madawat gumikan sa atong maayong mga buhat, nan dili kini pinasikad sa grasya. Ang grasya mga kaigsunan, undeserved favor kana. Walay bisag usa ka nato nga takos nga mudawat sa grasya sa Ginoo. Kay kung ang kaluwasan pinaagi sa atong maayong buhat nga mura ba og suhol nga gihatag sa Ginoo kanato, pinaagi sa atong maayong buhat, nan pwede kitang makapanghinambog nga pinaagi sa atong pagpaningkamot na angko nato ang kaluwasan. Ug ang kaluwasan dili na pagatawgon nga gasa kundi suhol na. Pero ang kaluwasan tataw kayong gipasabot sa Biblia nga gihatag kini sa Ginoo sa mga makasasala nga nagtuo, ingon nga libreng gasa aron walay bisag usa nga makapanghinambog. Mo kini gipasabot ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, aron walay makapanghinambog. So niadtong gihisgutan ni Pablo sa verse 16 nga ang kaluwasan alang usab sa mga naa sa balaod. Ang pasabot ni Pablo niini kadtong mga Hudiyo nga nagtuo. Wala kini nagpasabot sa tanang mga Hudiyo bisan pag wala sila magtuo. Inconsistent na sa verse 15 nga nagaingon nga ang balaod naghatag hinuon og tunglo. Apan ang giluwas sa Ginoo kadtong wala nagasalig sa balaod kundili nagasalig lamang sa saad sa Dios. Ang mga hintil dili na sapayan pang mupailalom sa balaod ni Moses aron maluwas, kundili ang parihong Hudiyo ug mga hintil kinahanglan nga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo
aron sila maluwas. So ang giingon ni Pablo mga kaigsunan, mao nga ang pagtuo sukwahi kini sa balaod or human performance. Ang pagtuo nagagarantisado sa saad sa Ginoo. Kung ang kaluwasan nakabase pa sa atong maayong buhat, unsaon man nato pagsiguro nga ang atong maayong buhat igo na aron nga makaluwas kanato. Mao kini problema sa daghang mga relihiyon nga nagtuo nga magtigom sila og daghan kaayong maayong buhat, magtigom sila aron ilang mapalit ang kaluwasan. Karon ang pangutana niini mga kaigsuunan, kanusa ka makabuhat og maayong buhat no nga igo na? Nakatabang ba ka og duro sa mga kabus? Nakahatag ba ka og daghang kwarta alang sa mga nanginahanglan? Kanunay ba kang honest? Dili gayud mamakak? Nagdemonstrate ba ka nga nahigugma ka sa Ginoo? Ug madasigon ka kanunay sa pagpangalagad sa Ginoo? Kanus aman mahitabo nga igo na gyud ang imong maayong buhat aron maluwas ka. Kung ang kaluwasan mga kahigalaan nakabase pa sa maayong buhat, nan kanunay kang mapuno sa pagduda kung igo na ba ang imong gibuhat nga maayo. Pero ang tubag sumala sa balaang kasulatan, dili gayud igo ug dili gayud sukad masukad maigo ang imong maayong buhat aron ka maluwas. Ang imong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Ginoo. Timan-i kana mga kahigalaan. Mao nga kinahanglang muduol kita sa Ginoo uban sa pagtuo nga susama kang Abraham nga mao ang amahan kanatong tanan nga nagatuo. Mo kini gipasabot sa verse 16 sa atong teksto. Ug kini nga pagtuo mga kaigsunan nakagamot sa saad sa Ginoo nga iyang ideklarar nga matarong ang tanang mga nagasalig sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay siya lamang ang nagbayad sa tanang silot sa sala didto sa krus sa Kalbaryo. Ug available kini alang sa tanang katawhan, walay pinalabi mga kaigsuunan. Now, basin og sama sa mga Hudiyo ni adtong kapanahunan ni Pablo, muduol ka sa Ginoo gikan sa usa ka religious nga background. Dili ma-impress ang Ginoo ni ana mga kaigsuunan. Kinahanglan gayod nga maablihan ang imong mga mata aron makita nimo nga ikaw guilty nga makasasala atubangan sa Dios, nga dili gayod nimo maangkon ang kaluwasan pinaagi sa imong pagpaningkamot, pinaagi sa imong maayong buhat. Kung ikaw musanong sa saad sa Ginoo nga puno kaayo sa grasya, iyang isulob kanimo ang pagkamatarong ni Kristo. Pagaisipon sa Dios nga ang pagkamatarong ni Kristo imong pagkamatarong. Or basin og ikaw hintil, ang imong background pagano, wala gayoy pakabana sa espiritual nga mga butang. Nagkinabuhi ikaw aron lamang malipay ang imong unod. Apan kun ablihan sa Ginoo ang imong mga mata, higala, aron imong makita nga ikaw guilty nga makasasala ug nga nagsaad ang Ginoo og kumpleto nga kapasayloan alang sa mga nagsalig sa kamatayon ni Kristo ingon nga bayad sa sala. Ang pagkamatarong ni Kristo igasulob kanimo karon dayon higala kung ikaw musalig lamang kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ang pagtuo ni Abraham mao ang naghatag nato og guarantee nga kung musalig kita sa Ginoo, mutuman ang Ginoo sa iyang saad. And then gipalapad ni Apostle Paul ang matang sa pagtuo nga nabatunan ni Abraham. Ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan nagasalig sa saad sa Ginoo. Bisan pagkana nga saad murag imposible nga matuman. Sama sa giingon sa atong teksto mga kaigsuunan, nagsaad ang Ginoo kang Abraham nga mahimo siyang amahan sa tanang mga kanasuran. Pero kanus aman to gisaad sa Ginoo kang Abraham? Gisaad kato sa Ginoo ngadto kang Abraham sa dihang nagpanuigon siya hapit usa ka gatos na katuig. Unya si Sara 90 anyos. Si Sara baog sa tibuok niyang kinabuhi ug silang duha dili na gayud makaanak kay mga tiguwang naman kayo silang duha mga kaigsunan. Now at this point nagpakita ang Ginoo ngadto kang Abraham ug nagtukod ang Ginoo sa iyang pakigsabot or pakigsaad kang Abraham. Ug apil ni adto nga saad mao nga himuon kuno si Abraham nga amahan
sa bagang mga katawhan. Mao kini nakasulat sa Genesis chapter 17 verse 4. Now niini nga kamatuoran gihatagan sa Ginoo si Abram, kay mo man to iyang karaan nga ngalan Abram, nga ang pasabot tinuboy nga amahan. Gihatagan sa Ginoo si Abram og bag-o ngalan nahimo ng Abraham, nga ang ipasabot amahan sa bagang mga katawhan. Matod pa sa Ginoo ngadto kang Abraham, gihimo ko ikawng amahan sa daghang mga kanasuran. Sa dihang nagbarug si Abraham atubangan sa Ginoo, now bisan pa og ang saad imposible gayud kaayo mga kaigsuonan, pero misalig si Abraham sa Ginoo. Mao katoy gipasabot ni Pablo nga nagsalig si Abraham sa Ginoo, nagtuo nga ang Dios makahatag og kinabuhi sa patay nga lawas sa tawo, ug makamugna ang Ginoo og butang gikan sa wala. God can make something out of nothing. Now, katong pagtuo ni Abraham, wala kato nagpasabot nga wala na siya struggle. Doon na siya struggle. But the point is that si Abraham mituo sa saad sa Ginoo, ug bisan pag ang katumanan ni adto nga saad imposible gayud kayo alang sa tawo, pero misalig gihapon si Abraham. Mituo gihapon siya sa Ginoo. Higala kung mutuo kita sa saad sa Ginoo, susama lamang kana sa nagtuo kita sa atong Ginoo mismo. Now, kung musaad ako kanimo higala og usa ka butang unya dili ka mutuo sa akong saad, sama ra nga imo kong giisip nga bakakon. Higala, you are saying nga dili nako tumanon ang akong gisaad. Karon kung ang Ginoo nagsaad og usa ka butang unya dili nato siya tuuhan, ato diay gitawag ang Ginoo ingon nga bakakon. Now, ang Ginoo nagsaad og libre nga kaluwasan sa tanang nagtuo ug nagsalig sa iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo. Atong saligan kana nga saad higala gumikan kay ang Dios, dili bakakon. Matod pa ni Leon Mores, Abraham had nothing going for him except the promise of God. Wala na kunoy laing gikuptan si Abraham kundili ang saad lamang sa Ginoo, kay ang tanang ebidensya sa iyang palibot sukwahi man sa gisaad sa Ginoo. So didto ra gyud si Abraham nagsalig sa saad sa Ginoo. Alang sa tawo nga walay pagtuo sa Ginoo, ang saad dili pa kanaigo. Matod pa ni Martin Lloyd Jones, iyang gipasabot, Abraham believed the bare word of God. But pasabot, ang simple nga pulong sa Ginoo gituuhan ni Abraham. Wala na siya ilaing gituuhan. O gidugang pa ni Martin Lloyd Jones, ang pagtuo kuno kontento sa yanong pulong sa Dios. Gumikan kay Dios man siya. Now, sayon ra kaayo nga mulingkod kita ug muisip nga, well, nagtuo man po ko sa Ginoo. Kung magpakita siya kanako sama sa iyang pagpakita kang Abraham, ug musaad siya nga buhaton niya ang usa ka butang, well, mutuo ko sa iyang saad. Pero ang pangutana higala, mutuo bagyod ka. Majority of the people in the world today wala gayud nagatuo sa atong Ginoo sa iyang mga saad. Pero tanawa mga kaigsunan, ang saad sa Ginoo ngadto kang Abraham nga mahimo siyang amahan sa daghang mga kanasuran, nagmadaugon gayud. Una, si Abraham nga baog sa tibuok niyang kinabuhi, nagmenopause na mga kaigsunan. Unya si Abraham usa ka gatos anyos na. So niadtong gisultihan siya sa Ginoo nga mahimo siyang amahan sa bagang mga kanasuran, ug si Sarah mahimong inahan sa mga nasod. Basin og mikatawa si Abraham niadto nga saad. Ug nag-isip siya nga ang anak sa iyang sulugoon nga si Ismael mao ang tigpanunod kaniya. Pero ang Ginoo mga kaigsunan, iya gayod nga gi-insist nga ang binhi ni Abraham mamugna pinaagi sa sabakan ni Sarah. Mao kini gipasabot sa Genesis chapter 17 verse 15 hangtod sa 19. Now basin og gikaulaw gayod ni Abraham ang pag-usab sa Ginoo sa iyang ngalan. Makauulaw naman gani ang iyang karaang ngalan nga Abram, but pasabot tinuboy nga amahan, unya wa siya anak sukad. So, niadtong iyang gipahibalo ang bag-o niyang ngalan sa iyang mga sulugoon, ug kang Sarah basin og gikataw-an siya. Basin og nagtuo ang mga sulugoon nga realistic na si Abram karon. Basin og ang iyang bag-o ngalan haum na gayod sa iyang kahimtang nga walay anak. Unsa kahay reaksyon sa iyang mga sulugoon ug kang Sarah sa pagkadungog nila nga ang pangalan ni Abram Abraham na karon,
nga ang but pasabot amahan sa daghang mga kanasuran, basin og miagik-ik gyud og katawa ang iyang mga sulugoon, mga kaigsuunan. Basin og muingon sila nga, ha, exalted Father, unya karon nahimo na siyang amahan sa mga kanasuran, wala gani anak bisag usa. Apan si Abraham mituo sa saad sa Ginoo, bisag sa tinawhanon nga pagtan-aw imposible gayud nga matuman. Apan si Abraham misalig sa Ginoo. Well, gituman sa Ginoo ang iyang gisaad ngadto kang Abraham. Nakaanak si Abraham kang Isaac ug nakaanak pa siya uban nga mga anak sa kang Ketura nga iyang ikaduhang asawa human nga mamatay si Sarah. So nakaanak pa siya og daghan mga kahigalaan. Apan ang saad, ang binhi mudagayday sa dugo ni Isaac, mo kadto ang saad sa Ginoo. Pero si Abraham namatay siya nga wa pa niya kadto makita ang katumanan sa saad, pero iyang gidawat diha sa pagtuo, iyang gibarugan bisan pa og wala kini natuman literally pa, mga kaigsunan. Mo kanay gipasabot sa Hebrews chapter 11 verse 13 nga bisag wa nila makita or masaksihan ang katumanan sa saad sa Ginoo sa dihang buhi pa sila, pero kupot gihapon silang misalig sa Ginoo sa iyang saad. Matod pa ni John Calvin, tanang mga butang nga anaa sa atong palibot sukwahi sa mga saad sa Ginoo. Nagsaad siya og pagkawalay kamatayon, gipalibutan kita og pagkaanaay kamatayon ug pagkadunot. Iyang gimantala nga ginaisip niya nga matarong ang mga magtotoo, apan naputos kita sa kasalanan. Nadungog nga ang Ginoo manggihinatagon kaayo ug maayo alang kanato, apan ang nagakahitabo sa atong palibot nagpadayag hinuon sa iyang tunglo. Unsa may kinahanglang mahitabo? Kinahanglan nga isalikway nato ang atong kaugalingon aron walay makababag sa atong pagtuo nga ang Dios matuod. Nagsaad ang Ginoo nga iyang pagaisipon nga matarong ug ipakawalay sala ang tanan nga nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Now, asa man nato makatuni kini nga saad? Ang pulong sa Ginoo mao lamang ang bugtong tinubdan sa saad sa Ginoo. When we read the Bible, anaa tanan diha ang saad sa Ginoo. So, dili ikaw makakaton kung unsaon nimo pag-angkon ang kinabuhing walay katapusan kung imong tun-an lamang ang mga binuhat sa Ginoo. No, kinahanglan gayud nga imong konsultahon ang pulong sa Ginoo nga nahasulat, nga gisulat sa mga propeta ug sa mga apostoles. Ang pangutana higala, nagtuo ba ikaw sa atong Ginoong Hesukristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas? Nagsalig ba ikaw sa saad sa Ginoo? Imo na bang gibutang ang imong pagtuo alang sa imong kaluwasan diha sa saad sa Ginoo ug sa Ginoo mismo, kay matinud-anon man siya nga mutuman sa iyang mga saad? Kung wala ikaw nagatuog, nagasalig kang Kristo, nan imong gipakabakakon ang pulong sa Ginoo. You are calling God a liar. Now, usa pa ka aplikasyon niining atong pamalandong mga kaigsunan, kung musangyaw ka ngadto sa mga tawo mahitungod sa ebanghelyo, kinahanglan nga imo gayong kutluon ang pulong sa Ginoo ug imong i-encourage ang mga tawo nga mubasa sa pulong sa Ginoo, especially ang Gospel of John. Ang gipahibalo ni Juan kanato mao kini sa John chapter 20 verse 31. Gisulat ko kining mga butanga aron motuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug sa inyong pagtuo kaniya makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Matod pa sa Biblia, ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios higala gamhanan gayud kayo aron modulot sa kasing-kasing sa mga katawhan. Now, ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan nagasalig usab sa gahom sa Dios, mga kaigsuunan. Gahom sa Dios nga mutuman sa iyang saad bisan pag ang mga katawhan dili matinud-anon. So kini nga mga bersikulo sa atong teksto gihatag niini ang pagkabaliktad sa kondisyon ni Abraham nga wala nay paglaom ngadto sa gahom sa Dios. Si Abraham ug si Sarah dili na gayud makaanak, wala sila'y anak sukad masukad, unya tiguwang na kayo sila karon.
Pero walay imposible sa gahom sa Dios, mga kaigsuunan. Ang Ginoo adunay katakos nga muhatag og kinabuhi sa mga patay, ug ang Ginoo makabuhat og usa ka butang bisan pa og ang gigikanan niini wala. Now sa verse 19, giingon dinhi nga giisip na gyud ni Abraham ang iyang kaugalingong lawas, ingon nga patay na, as good as dead. Gumikan kay 100 years old na siya. Unya iyang gitawag ang sabakan ni Sarah, ingon nga patay na usab. Pero matud pa sa atong teksto, wala gayod nagpatinag si Abraham, mga kaigsuunan. Misalig gihapon siya sa Ginoo bisan pa og opposite ang iyang nasinatian. Gumikan kay ang Ginoo dili bakakon kasaligan gayud kaayo ang Ginoo. Now, ang atong pagtuo ug paglaom anaa lamang sa Dios nga naghatag og kinabuhi sa patay nga lawas. Now, adunay lula, mga kaigsuunan, nga wa pa gyud makasakay og eroplano sukad masukad. So, adunay kahigayunan nga kinahanglan gayud nga musakay siya sa eroplano pero nagdumili siya. Kay mahadlok lagi kunuhay siya kayo sa ngatanan. Nya gipasabot sa iyang mga anak nga mura ra man kagasakay og bus, mobarog ra ka, you don't have to worry about flying. Ang eroplano mo'y mualsa nimo, ang eroplano mo'y mupalupad nimo. So napugos ang tiguang, misakay siya og eroplano, unya pagtugpa sa eroplano nga safe ra, gipangutana siya sa iyang mga apo, kumusta ang imong flight sa eroplano? Nakita ba nimo nga mura ra ka og gasakay og bus nga gialsa ka sa eroplano? Miingon ang lula nga yes, gialsa ko sa eroplano pero wala na ako gihatag ang akong tibuok nga kabugaton, akong giisa ang akong usa ka tiil, makrash pa lang ang eroplano. So, misalig kunuhay ang tiguang sa eroplano pero nagpanuko siya og tunob sa salog sa eroplano kay ang iyang pamati siguro ang eroplano walay katakos nga mo tipig kaniya. Ug nahadlok ko nga basig ingon ana ang imong pagtuo sa Ginoo higala. Mituo kunuhay ka niya pero gasalig gihapon ka sa imong kaugalingong mabuhat alang sa imong kaluwasan. Ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan, mga kaigsuunan, musalig lamang gayud kang Kristo. Ang tibuok kabugaton niya iyang ipapasan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo, nagpaagas sa iyang dugo. Ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan nakagamot lamang sa grasya sa Ginoo ug nagsalig lamang sa saad sa Ginoo ug nagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Nagsalig lamang kini sa gahom sa Dios. Now kinahanglan higala nga musalig lamang ikaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ato gyud ning utro-utruhon pagsulti, dili kita magpanuko. Ikaw makasasala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon higala. Bisan pa ug unsaon nimong pagpaningkamot aron ka maluwas. Ang imong maayong buhat trapura na atubangan sa Ginoo, dili ka na valuable. Kinahanglan nga mutuo ug musalig ka kang Kristo. Si Kristo ang nakatuman sa kinatibuk ang balaod sa Dios, wa gayud siya makasala. O gumikan kadto kay si Kristo mao man ang nagbarog nga substitute or kapuli sa mga makasasala. Ang iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, substitute usab. Imbis nga ikaw mo'y silutan, imbis nga ako mo'y silutan, si Kristo ang midawat sa tanang tunglog kapungot sa Dios. Siya ang midawat sa tanang silot ug isip pagpamatuod nga gidawat sa amahan ang iyang halad. Nabanhaw siya pagkahuman sa tulo ka adlaw ug naglingkod sa tuong bahin sa trono sa Ginoo karon. Mao nga kung ikaw mutawag kang Kristo, musalig lamang kaniya ingon nga imong Ginoo, ingon nga imong Dios ug manluluwas, bugtong manluluwas. Maluwas gayud ikaw higala. Ayaw pagduda ni ana, ang Ginoo nga nagsaad matinud-anon siya sa pagtuman sa iyang saad. Naghatag ang Ginoo og pamaagi alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ayaw kini og kamasai higala. Ayaw kini og palabya karon dayon paghinulsol sa imong sala ug salig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahin ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.